Maayong gabi no. Naana sa ta sa ato nga programa. Kung ganda mo na to itong mga Biblia, notebook o ballpen. So ato na nga sundo no. Nagyon diri ang title ni gahom sa pagsangyaw. Gahom sa pagsangyaw atong makita sa buhat. Basahan nato sa buhat. Buhat chapter 1 verse 8. Ingon ang pulong sa Dios. Apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong ako mga saksi sa Jerusalem, sa tibok Judea ug Samaria ug sa tibok kalibutan. Unsa gani kun madawat ang gahom gikan sa Dios, kita may mahimong saksi. So sa unang panahon ang mga apostoles ang giingon sa Ginoo. Nakita kay ni sunod man ta sa yapak sa Dios, so ban sa mga apostolis na mahal sa niya atong gisunod. Usbon ako pagbasa. Apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamong gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibok Judea o sa Samaria o sa tibok kalibutan. So dala natin ni ani. Ang gisultian ni Jesus kay ato ang mga tinunan sa una. So muna yung kaluwasan, binitaray ba? Binitaray. So ngayon siya din ang bautismo sa balang espiritu gihatag sa mga Kristohanon aron siya mahimong saksi sa ni Ginoong Hesus. Sa pagsaksi nagpasabot sa pagkamartir. So kani din nga mahimo kang saksi, mahimo kang martir. Unsa man siya sa imong martir? Bisan tanang mga kasakit, tanang mga kahimtang sa dili maayo. So martir ka. Tawag ni mga anak martir ka. Kay dili ka mag-give up. Ang pulong saksi diha sa buhat uno. So gikuha sa Griego nga pulong martus, nga ang kahulugan martir. Number 1, buti pasabot magpakamatay sa kamatuoran. Unsa man yung magpakamatay sa kamatuoran? Walay sibugay ba? Dili mo sibog. Number 2, musulti sa kamatuoran. Kamatuoran, musulti sa kamatuoran. Sa may kamatuoran, pulong sa Ginoo. Number 3, magkinabuhi sa kamatuoran. So, anino magkinabuhi sa kamatuoran? Maong pulong sa Ginoo. Nag-ingon dira sa Juan 1:1. Sa sinugdan mo ng pulong, ang pulong uban sa Dios ug ang sa sinugdan mo ng pulong ug ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. So, muna sa ang kamatuoran, pulong Dios. Mao nga kita bautismuhan sa balang espiritu aron mahimong martir ni Jesus. No? Ang bautismo sa Dios kanato muna gitawag sa ingon doon natay espiritu nga mainantuson. Itigaan ta si Ginoo martir. Bisan sa pay mga kasakitan, dili mohunong sa pag-alagad sa Dios. Bisan sa kamatayon kanang nasugod bitaw karon sa diha sa Nigeria, no? Ang mga Kristohanon gipang patay kay kinahanglan daw ilimod si Jesus, wala man nila ilimod si Jesus. So mao na nga gipang patay sila kay ano man gusto sa mga kaaway nga ilimod ang mga ngalan nga Jesus, pero wala man nila ilimod, nagpang patay sila dito, no? Pagpatay sila dito. So
So itawag silang mga martir. Nanatoy reward sila. Nanato sila reward. So nag-iyon diri siya nga ang tanan daw napuno sa may napuno nila nga katong mga katong espiritu nga gihatag sila gitawag singon nga sa buhat dos. Okay, buhat dos buhat dos 1 to 4. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtotoo nagtigom sa usa ka dapit o sa kalit may haguros gikan sa langit sama sa kusog nga huros sangin ug milukop kini sa tibok balay nga ilang giti guman. Unya nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nagtungtong diha sa matag usa kanila. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misultig nagkalain-laing pinulungan. Sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu Santo. Ana sa mana siya o napuno na gani ka sa balang espiritu mo nagitaw siya nga nag-flow na ka. So napuno na ka sa pulong sa Dios bitaw. Musulti na jud ka, musaksi na jud ka. Nung musulti ka. Ug nganong naay mga katawhan nga dili pa sila musulti. Kay wala pa na sila napuno sa balang espiritu. No? Pa na sila napuno sa balang espiritu. Kinala mo saksi ka. Masaksi ka. Ang tanang Kristohanon 120 ka magtotoo nga naghulat sa Pentecostes na puno sa balang espiritu ug nagsulti sa lain-laing mga pulo nga sumala sa ipasulti kanila sa espiritu. Ana sa unsa man ni siya atong tukion pagsulti og mga dila. Usa ka gasa sa balang espiritu usa kini siya kaning gitawag kini bang gitawag baong gihatag sa Ginoo bitaw. Gasa sa balang espiritu arte ba atong basahan sa 2 Corinto sa 1 Corinto. Diyan ni sila. Diyan giday ni sila. 1 Corinto 12. Ayun siya diri. Corinto 12 Gs nagingon siya ang espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo og gahom sa paghimog mga milagro. Sa laing tawo gihatag niya ang hiyas sa pagsulti sa mensahe sa Dios ug sa lain pagayod ang katakos sa pag-ila sa tanang nagkalain-laing espiritu. Sa usa ka tawo naghatag siya hiyas sa pagsulti lahi nga mga pinulungan o sa laing tawo naghatag siya hiyas pagpasabot sa kahulugan sa maong mga pinulungan. Apan maorang espiritu nga ang naghimo nini tanan. Gihatagan niya og nagkalain-laing hiyas ang matag tawo sumala sa iyang pagbuot. Sumala sa pagbuot sa Dios. Gihatagan tanan na sa Ginoo. Dito, niyon sa ang espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo gahom sa paghimog mga milagro. So sa ato pa diay dili tanan nga kung ang usa ka tawo mo gitagaan siya hiyas nga magmilagro siya pinaagi sa Ginoo. So hiyas na makamaayo sa mga masakiton unya basta kay na milagro ihatag sa Ginoo siya. Sa laing tawo gihatag niya ang hiyas sa pagsulti sa mensahe sa Dios o sa pagsulti sa mensahe.
So namusaksi ka mensahe sa tagal pagsaksi nga to sa mga tao nga mingon ta ang Dios milagroso. Kaya sa pagsulti sa mensahe ug lain pagayod ang katapos sa pag-ila sa nagkalain-laing espiritu. So gitigaan pud ka ang pag-ila sa lain-laing espiritu. Unsa man espiritu ha? Ano pa no? Espiritu sa demonyo, espiritu sa patukaran lang. Sige. Espiritu sa pag-ilaw. Sige. Makaila ka o mga espiritu nga pag-ila sa nagkalain-lain mga espiritu ba na sa Ginoo o espiritu ba na sa demonyo. So makaila siya na magkasing siya ang uban hatagan pud og biya sa paghatag pagpasabot sa kahulugan sa mga pinulungan. So yun ka isa nga hatagan niya o nagkalinagihas ang matag tao sumala sa iyang kabuboton sama sa iyang pagbuot. So yun ana sa hatag ang Ginoo yan. Sunod. Salamat kay sa Ginoo niya. Kini nga gasa gihatag sa matag usa alang niini nga hinungdan. Gitawo siya ingon nga lingwahe sa pag-ampo. Lingwahe sa pag-ampo 1 Korinto 14. Lingwahe sa pag-ampo 1 Korinto 14:4. Masahon. Ingon siya. Ang nagsultig lahi nga pinulungan nagligon sa iyang kaugalingon lamang. Apa na nagsulti sa mensahe sa Dios nagligon sa tibok simbahan. Lagay ito. Mensahe ba? Kung nag-speaking in tongues ka, heavenly language, siya karabak handay arabas, si karabak handay arabas, karabak handay arabas, si karabak handay arabas. So nagligon tas to kaugalingon na dayon Ginoo ra po yung nakasabot niya na di na kanilang baron pa siya o itawag sa giingon ba nga tigaan ka og hiyas sa mensahe sa Dios. So bali ano ang ginahinungdan magwali. So nag-iwan sa diri. Kini dili kinanan nga hubaron kay walay usa nga nakasabot niini bisan siya na magtuo kay siya wala magkikisulti sa tao kun dili sa Dios. Letter B, paglig-on sa kaugalingon. Sa diya nga ang magtotoo musulti og mga dila siya naglig-on sa iyang kaugalingon lamang. Mga babag, ang uban nga Kristohanon nababagan nga dili makadawat sa bautismo sa Banal Espiritu tungod niini. Number 1, dili mapinasayloon. Number 2, dili nga ginadili nga buhat. Number 3, kahadlok. Number 4, dili matino ohon. Ay ta. Ang babag di ay nga dili ka makadawat niini.
Ang uban nga Kristohanon na nababagan nga dili makadawat sa bautismo sa Banal Espiritu tungod niini dili mapinasayloon. Dili mapinasayloon, Mateo. Ito sa Mateo. Mateo 6. Sige yung sa pulong sa Ginoo. Mateo 6, 15. Naiyon siya. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga ato sa langit. So kinahanglan gyud atong pasayloon nga kasalaan nato. No? Kay di ta makadawat sa mga butang. Langit nun. No? Number 2. Ginadili nga buhat. Deuteronomy. Unsa may gidili nga mga buhat? Kailangan practice kag speaking in tongue. So, Deuteronomy 18. Deuteronomy 18. Tignan siya dali. 18 verse 10 to 13. So naiyon siya dali. Ayaw ninyo ihalad ang inyong mga anak pinagi sa pagsunog, no? Mga buhat sa ayaw niyo ihalad ang inyong mga anak pinagi sa pagsunog. Ayaw kamo pagsundog sa mga pagtuo-tuo o sa mga diwata. So dili ta magtutuo niya mga diwata pa jud o sa mga kanang diwata baka nimo magkuan sana anang hikayan ka ba nga way asin-asin mga diwata. O ayaw ka mo pagsundog sa mga patuo-tuo o sa mga diwata o sa mga mananag-an o sa lamangkiro mananag-an ka ng tag-antag-an sa gitawag sa imo na be maghimad tabi o tag-ano na to imong future no. So dili na wala na siya nga o sa lamangkiro ka ng gahom-gahom palit-lipat ba wala na o mudangop sa mga tigsangpit sa mga espiritu kaya gikasilagan sa Ginoo ang tanang nagbuhat niini mga butanga o buhat no mga buhat tungod niini abugon sila sa Ginoo samtang magpadulong pa kamo kanila kinahanglan nga tinumanon kamo sa hingpit sa tubangan sa Ginoo nga inyong Dios. Santo magmatinumanon sa hingpit. Magmatinumanon sa hingpit. Magmatinumanon sa hingpit. So manay-giingon sa pulong sa Ginoo. No? Paningkamot. Pagsingkamot. No? Pagsingkamot. Ayaw irason nga ataw ramang ko pan ko. Ayaw gyud pagsingkamot. Pagsingkamot. Arta sa 2 Timothy. Muna dili madawat nimo. Gikan sa Ginoo kay naa ka na nang mabuhata nga. 1. 2 Timothy chapter 1 verse 7. 2 Timothy chapter 1 verse 7. Nag-iwan siya dali. Kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato wala maghimo kanatong talawan kun dili naghatag kanatong gahom ug gugma ug pagpugong sa kaugalingon. Usa ayaw kaulaw sa pagsaksi alang sa atong Ginoo ug kanako nga iyang binilanggo pakigambit hinuon sa mga pag-antos tungod sa maayong balita. Sumala sa kusog nga gihatag sa Dios kanimo. Giliwas kita niya o gipili aron mahimong katawhan niya dili tungod sa atong nabuhat kundi dili tungod sa iyang kaugalingong tuyo
ug grasya gihatag niya kanato. Kining maong grasya diha kang Kristo Jesus sukad pa sa sinugdan. Apan karon gipakita na kanato pinaagi sa pag-abot sa atong manluluwas nga si Kristo Jesus. Gibuntog niya ang gahom sa kamatayon ug pinaagi sa maayong balita. Gipadayag niya ang kinabuhing walay katapusan. Amen. Sumana siya no. Number 3, kahadlok. So dapat dili ka mahadlok. Lucas atong pasuportahan og verse 11. Na wala kay kahadlok. Labinag na ay mga demon possessed. So, dapat kargada ka, dapat dili ka magara-gara ni ana kay dili na gitawag sa ingon ba dili na katiaw-tiawan. Pakargada juga terus sa pulong sa Ginoo. Fasting jud ka. Sunod yung sa diri. Lucas 11, 10, 13. So reseta sa 10. Kay ang tanan nga mangayo hatagan og siya nga mga mangita makakaplag og ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. Kamo mga amahan kinsa man kaninyo ang muhatag sa inyong anak gubitin kun siya mangayong isda o muhatag kaniyag tanga kun mangayo siya itlog. Bisan pa sa inyong pagkadautan mahibalo kamong muhatag og maayo nga putang ngadto sa inyong mga anak. Labaw pa ang amahan nga ato sa langit nga muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Yun. So pangayo kung nakalangan kaniini pangayo mga hiyas nga espirituhanon nga gikan sa Ginoo. No? Kung nakulangan ka sa hiyas. So papangayoon ta. Pangayo. Pangayo. Second Timothy. Dili kinahanglan mahadlok nga bisan madawat ang daotan nga espiritu sa Dios naghatag og kasiguruhan kanato nga kun manghangyo kita sa amahan sa balang espiritu siya maghatag kanato niini. So Second Timothy. Di ta mahadlok na ng daotang espiritu diha. No? Kay labaw patag kuan. Mas gamhanan pa ta kanila. Muna'y pasalig sa Ginoo mas gamhanan pa ta kanila. Second Timothy 1 chapter 7 verse 7. Chapter 1 verse 7. Kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato wala maghimo kanato talawan kun dili naghatag kanato gahom ug gugma og pagpugong sa kaugalingon. No? Busa ayaw kaulaw sa pagsaksi alang sa atong Ginoo ug kanako nga iyang pinilanggo. Pakigambit hinuon sa mga pag-antos tungod sa maayong balita sumala sa kusog nga gihatag sa Dios kanimo. Giluwas kita niya o gipili aron mahimong katawhan niya dili tungod sa atong nabuhat kun dili tungod sa iyang kaugalingong tuyo o grasya. Gihatag niya kanato kining maong grasya diha kang Kristo Jesus sukad pa sa sinugdan. Hallelujah. So mo na siya no na pumangayo ta sa Ginoo tagaan ta niya nya dili matinuohon. So arita kung dili nimo madawat ang mga butang nga dili ka matinuohon. Santiago kinanan nga dili ka duha-duha. Ayaw pagduha-duha. Na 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 na
James. Okay. Sunod sa Hebrew, James. James Santiago 176 o 667. Yun siya dre. Apan papangayuan siya uban ang pagtuo sa walay gayoy pagduha-duha. Mga kasi Ginoo, dili ka magduha-duha. Kay ang nagduha-duha sa balaod. Kay ang nagduha-duha sama sa balod. Sorry. Nga mosunod bisag asa pa sa hangin. Ang tao nga sama niini dili makabaton, dili makapaabot nga hatagan sa Ginoo sa iyang gipangayo. Kay maduha-duhaon man siya ug walay tumong sa tanan niyang buhaton. So ana no. So dili ka magduha-duha, mangayo ta sa Ginoo mga hiyas. Hallelujah. So kana lang ako paambit. God bless.